Maayong udto kanatong tanan mga kaidol. Ilibin na sa kuang mga kaidolan diri no sa lungsod sa Malbual o mga kasikbit nga mga lungsod no. So kinsa katong gusto nga mopalit og bugas diha na anay daghang stock mga kaidol dito sa Gaisano, Malbual. Oh, tag 25 kilos ang matag sako nya kantidad na siya og 1,200. Silbi tag 48 kilos ra mga kaidol. So mao ni ang kanang gikagubtan usab kagahapong adlaw mga kaidol no diri sa social media ug yun man na diha sa gawas nga istorya diha sa gawas nga kung nadunggan. So mao to mga kaidol gumikan lagi aning post nga kung ano diha sa group page. So mao ni no bugas 25 kilo for only 1,430 sak. Oh. So dinhi mga kaidol nga post na trigger ang mga tao ani no. Gumikan kay kani nga bugas mga kaidol kani o binhi rice. So mao ni ang bugas mga kaidol dito mapalit sa Gaisano. Oh, kani mao ni siya ang bugasa binhi rice. So ang mga tao usab kay nakaibaw na daan mga kaidol nga adunay baligya dito sa Gaisano. Tag 1,200 ra ang matag sako pero 25 kilos ang sulod niya mga kaidol. Nya kay nakita ang post na nagpost diri sa group page diri sa Malbual Badjan Alcantara Ronda Dumanhog nga page nga buy and sell. So dire nakadawat og mga daghang mga negative comments no kaning nagpost ani kay mao man bugasa gud mga idol dito sa mapalit sa Gaisano tag 1,200 naman nya dire nahimo na mahinong 1,430. So grabe ang patong pod niya mga idol no niini nga negosyante kay nipatong siya og 230 pesos kada sako. So mao to ang mga tao daghan kayo comments dire mga idol, daghan kayo nakaani kini siya og mga nakadiyang mga pagsaway no kining nagpost ani mo to daghan kayo nag-comment nga mo na naunsa ba na grabe naman nakamahal inyuha man gisakyan hinuon ang maong krisis karon nga panahon. Gibaligyan naman hinuon niya o grabe kamahal ang maong bugas ngayang nakumpra dito sa Gaisano. So ako mga idol mismo ako nakabasa gyud ko ani no pag-post ani kay daghan man to nag-share nakabasa gyud ko. Pero abutag mga wala siguro ti oras mga idol gidelete na ang maong post pero adunay naka-screenshot no mao ni usa ni siya sa mga screenshot nga ko ang nakita usab nga tinuod man gyud nga naa gyud nag-post no nga diri sa buy and sell sa group page nga gibaligyan niya og tag 1,430 kada sako. Na syempre ang mga tawo mga idol kanang mo react gyud bahin ani. Nya uban usab mga idol no katong labi na bukir nga bahin nangadto jud sila dito sa Gaisano kay mamalit lagi og bugas nga humay kay iawat na lamang ka-idol mga nga makapalit bitaw ang mga tao nini nga barato-barato nga humay kay sa diha sa merkado grabe man kamahal tag 60 to 70 ang kilo. So mo na ang mga tao gahapon nangadto intaw sila dito sa Gaisano ang uban nakapalit ang uban sad nangadto dito is wala na makapalit kay nahurot na ang stock nila nga first batch no bali 1,000 sacks kuno to kung wala ko na sayo. So ang uban na dismaya na nahugno sila pag-abot dito kay nagplite pa kuno sila layo ilahang gigikanan pag-abot dito wala na day stock nga bugas gumikan kay dali ra gyud mahurot mga idol kay kumprahon man pud sa uban no labi na ni mga negosyante kumprahon gyud na nila kay matud pa sa Gaisano is wala gyud sila limit ani no kay kutob sa mga customer nga pilay ilang kumprahon bisan pila pa ka sako so ila gyud nang tugtan kay wa man sila limit kay mao ilahang tumo nga mahalin gyud ilahang kuano ilang bugas. So mao na. So karon sa atong nahibaw-an aduna na sa second batch nga nangabot no nga bali 1,000 sacks gihapon. So aduna na stocks karon no ang Gaisano sa tumbot nga mopalit og mga humay so naay stock sila dito. So ayaw lang mo pagdugay kay base niya mahurot na pod kay kumprahon na pod sa ubang mga negosyante dinaghan. So mas maayo nga mo sayo-sayo mo adto dito kay para maka-sure jud mo nga makapalit jud mo no sa mao nga bugas. And then sa laing bahin si Konsehal Tas di ay puno diya sa konsehal diya sa lungsod sa Alcantara Cebu is nangumpra di siya no og mga sinako nga mga bugas humay diha sa Gaisano kay iya ding inaabang mga idol no ilabi na gyud sa adunay namatyan so iyang itabang so saludo kay ko ni Konsehal Tas diha sa Alcantara no. So bahala na nga mangumpra siya daghan kay nindot man yang purpose ang pagtabang man. So mo na nindot dili kay ang uban diha nga nangumpra bitaw kaya ng ubang negosyante diha nangumpra sila og daghang mga bugas tapos ilang baligya niya mahal na kayo so dili sad na siya maayo no nga inyong pasubraan og kamahal. So kani si Konsehal Tas diha sa Alcantara so saludo gyud ko ani kay
So ako wala man ko nabutas sa Alcantara kay malbual man ko, pero nadungog yun ni si Konsi Altas nga matinabangon kaayo manghihatagon. So mao ni